Hayagi ang akong mga mata o Ginoo, kay tingali baya ug mahi sukamod ako diha sa kamatayon, tingali unya umiingon ang akong kaaway, napildi ko na siya. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausap kanimo. hinunsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad ining sakripisyo ang santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpanglaban, pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan o tagitan sa Dios, pasayloon sa atong mga nabuhat nga dautan, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi, sa kalipay ug sa kahiyahay nga wala nay katapusan. Amen. Magampo kita. O Ginoo kaluy kanunay aron mabantayan ang imong katawhan nga matuhon ang imong pamilya dinhi sa kalibutan ang simbahan. Kay kung wala ikaw, matumba o mahasukamod gayud kami sa kalaot. Ubos sa imong panabang, iiway, iligay ang katawhan kanunay sa kadaot. Ug agaka ang simbahan ganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kamong mga pangulo o katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga-Sodoma o Gomora. Panghugas kamo o hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat o dautan, o buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya, o tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilong, o labani ang mga biyoda. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo, o maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kini dagtum pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung magbasinugtanon kamo, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan, kung musukol kamo o dili patuo, patyon kamo, pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gibadlong ko ikaw, kay ang imong mga halad, anasa kong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo, gikan sa imong banal, ni mga
kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giyasoy maman ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong pagba ang akong kasabutan. Bisan kon gidumtan mo ang pagpantot, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? Ug nagahuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Badlongon ko ikaw diya sa pagpahinumdum kanila sa imong mga atubangan. Ang maghalad o pagdaig aging sakripisyo nagahimaya ka nako, ug kaniya nga nagalakaw sa matarong ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang ang makaluluwas makaluluwas nga nga gahom gahom sa sa Dios. Himaya o pagdahigalang kanimo, Ginoong Hesukristo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinunan. Ang mga maestro sa balaod ug ang mga parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilahang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga binuhatan, kay wala man sila magtuman sa ilang mga gitudlo. Nagbugkos sila og bugat kaayo ng mga karga ug kini gipapas-an sa mga tao. Apan dili gani sila bugamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang sa pagpas-an ining bugat nga karga nga ilang gihimo alang sa mga tao. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpagarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa balaang kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sinina. Gusto sila sa labing maayong mga lugar, sa mga kumbira, ug sa mga linain nga lingkuranan didto sa balay alampuanan, mga sinaguga. Gusto silang tahuron, yukbuan didto sa mga merkado, ug nga ang mga tao mutawag kanilag master o magtutudlo. Ayaw kamo paghingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man, ug usara ang inyohang magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsang amahan, kay usara man ang inyong amahan nga tuas sa langit.
Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo. Kay usara ang inyong pangulo, mao ang pinadala sa Dios ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo mao kadtong mga lagad ug mahimong sulugoon sa isikatawo. Ug ipaubos ang taong magpataas sa iyang kaugalingon. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas hinuon. Ang ebanghelyo sa Ginoo Daygon ikaw, O Kristo. manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Gisulti ni Jesus kining mga pulunga ngadto sa mga misunod o gustong mahimong iyang sumusunod o iyang mga higala kay dili sa gusto nga mabitik sila. Niining gibuhat sa mga pangulo sa pagtuo, gitawag mga religious leaders, taas og sinina sama sa kuha, ya tawgon gyud mga ngalan nga labaw sa uban. Pero sa katapusan miingon siya, ang labing dako dili ang dunay titulo ug dunay ranggo, kundi ang nagpaubos pag-ayo, ang mitugot nga siya mahimong sulugoon. Sulugoon sa tanang mga tao. Kay ang atong pagsimba sa Dios, mingon ta sulugoon ko nimo Ginoo, di ba nato siya makita? Di nato siya mahikap. Ang atong makita, ang atong isikatawo. Ang labing dako kaninyo, miingon siya, kadtong mga lagad mga mapaubusanon. Again, iya nagisulti kanako o kanimo aron dili ko mabitik sa laang sa pagkasikat o sa pagkatinahod sa kalibutan. Kay siya mismo sa dinhi pa sa kalibutan dili gid sa tinahod. Sinaway siya, duulo lang siya kung manginahanglan. Pero sa dihang musukuhi na ang iyahang pagtulunan sa gidayeg sa kalibutan, siya biyaan. Munang sa ilansang sa krus, ilansang sa krus. Kay kanang tawhana, dili day tinuod. Na makakday na siya, kinisupak na sa atong naandan. Nisupak magid siya sa naandan. Supak siya sa naandan. Kay kanigong gisultihan din ang labing dako, mao katong ubos. Ang naandan, ang labing dako, katong yung naka-eskwela, dunay titulo, dunay ranggo, munay naandan nindot og balay, hayahay tan-awon sa mga tao, niya makatilaw sa lamian ng mga usab butang kung siya manginahanglan, dato ba? Munay naandan ang labing taas mao kana siya. Pwede karon iyang gibaliktad. O ang mituo niya, namiya maganing mga apostoles, may pagkalisod ban sundo na ni imong gibuhat, oy. Pagsulod ba na pagkalusod ba na ni sundo na imong gitudlo. Niya namiya sila. Ug iyang giinan si Pedro. Ikaw mubiya papud ka? Kamo mubiya papud mo? Ug misulti si Pedro bisan wala siya makatugkad sa iyang mga pulong, pero giniyahan dia ito sa espiritu aron para nako ug para nimo. Ingon si Pedro, asa mami paingon? Anaa kanimo ang kinabuhi. Pasabot siguro, wala diha sa kwarta, wala diha sa titulo, wala diha sa sinina ang tag-as nga nindot tan-awon o gahom nga maghinig panugo, wala diha ang kinabuhi. Anaa kanimo ang kinabuhi. Giniyahan si Pedro para kanako ug kanimo nga hangtod karon gustong magpaubos nga hinimbahon sa Dios. Manindog palihog. Magampo kita sa kinising-kasing alang sa kalinaw, labi na sa gubat kanang hitabo sa atong palibot o sa tibok kalibutan. Labi na
dito sa lugar din daghan usab tag mga kauban, daghang mga Pilipino o bisan pa man dili Pilipino dito sa Middle East o sa tibuok kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang garbo, kahakog ug kabangis ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita ug sa matag pangamuyo ang ating tubag miingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang pangulo sa simbahan, sa hingpit maghalad sa ilang kaugalingon, alang sa ilang halangdong tawag sa pagwalis sa mayong balita, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga ginikanan, ug ang magtudlo inubanan sa ilang pagsaksi, ug sa ilang maayong panigingnan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga sa kanunay, pangitaon nato ang pagbuhat sa unsay matarong, o nga ang pulong sa Dios mo'y buhing mugahom sa tanan natong buhaton, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga tagdo nato uban ang gugma ug kaluoy, ang mga masakiton, ang mga idaran, ug ang mga nag-inusara, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga imutang isipon nga takos ug mapustelanon, alang kanamo, ang halangdon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw, dito sa Middle East ug sa kalibutan, hinuan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga magdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Alang magampo kita nga ang nasud maninguha unta padulong sa masangkutong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo og diplomasya og dili ang kabangis, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang mga tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kaguwasan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulay ug bag-ong kinabuhi dito sa gingharian sa Dios, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Amahan nga gamhanan, paladmi ang among pagtuo, sa ingon motubo kami diha sa imong gugma, ug sa among isikatawo, kanunay kaming moalagad, kanimo pinaagi kanila. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ka Dios, Ang Diyos sa talang kalibutan, kay gikan si mga kamagatago na dawat ng gihalan kanimo kinikpaan kapot sa iyong taginaman sa kaman sa mga tao. Mahimo kining kalanon nga espiritual. Alam. masalay po. Daigon ikaw Ginoong Diyos sa talang kalibutan, kay gikan si mga kamagatago na dawat ng gihalan kanimo kinikpaan kapot sa iyong taginaman sa kaman sa mga tao. Mahimo kining kalanon nga espiritual. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang labaw ug amahanan sa tanan. Dawat ron ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagkimaya sa ngalan, alang sa sa kapuslanan sa sa tibok ng tibok santos nga nga simbahan. simbahan. O Ginoo, pinaagi nining santos nga misa
Ubos sa imong kaluoy himua nga ang imong grasya magpalingkawas unta kanamo sa mga batasan nga dautan dinhi sa kalibutan ug mag-agak mag-isa kanamo ganha sa mga kaayuhan nga ikaw ra gayud ang makahatag ang kaayuhan nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kadaugan, ang kaluwasan sa tao, alang kanamong imong mga anak. Aron sa pagbabalik sa kalimpyo sa among mga kasing-kasing, ikaw ang naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha dinhi sa yuta. Diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay lamang, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang langitnon. Ug busaban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangya mi sa imong himaya. Duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuma, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa pagpasakit sa iyang kaugalingon bikuha siya og pan, pipasalamat kanimo amahan, mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinudluan ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga akong itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha sa Jesus sa kalis. Pipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan di kanini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bako ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahin, dining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo may kiisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo ug misalig lukob sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi na kining matinud-anon ug mapubsanon kaniya karon sa imong tubangan.
Hinumdumisab ang among igsuong patay na ang ilang mga lawas. Malaumon nga sila maluwas, mabanhaw, ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong nawong. Ug kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman gayud sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amhan amo ikang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon niyang atong mga nabuhat nga dautan, ang atong kasalanan ug dadoon kita niya nga makapasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan. Moabot ka namong imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo og Ginoo, imo mangluwasod sa tanang dautan. Hatangi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahinayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manausap ka. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Palagdait na peace. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan tang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mudawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ayaw
Ipanugilon ko ang tanan mong kahibulungang mga buhat, O Dios. Maglipay ako ug magsadya diha lamang kanimo, O Dios. Kantahon ko ang imong ngalan, O Dios nga labing gamahanan. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat magdugang unta sa among inanak nga pagpanerbisyo kanimo ug maghatag sa kanunayng panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap ka niya. Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo manglakaw ta diha sa kalina ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among amahan. Magbubuhat manunubos, O Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasaylo